Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Anong oras mga kapartner? Alas 6:44 na ang tag na sa buntag. Mga balitang agri, balitang sports o balitang showbiz. Human lamang ni pipila ka mga pahinumdom. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Damo nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita o serbisyo. Inzomo man siya organic disinfectant ug odor control nga gamit namo sa among manukan kada human namo og hinlo, kada human namo og habo sa mga iti, amo dayon na siyang butangan ani. Dili siya i-direct og butang. Butang namo siya sa sprayer, mixan na siya og tubig, dayon i-spray din siya diha sa portion nga gikuan na nimo siya sa hugaw. Kunya nakandat ani niya kay odor control ni siya o wala jud kayo ni siya baho, dili ka baho kayo ang mga iti mo nang bisan sa among mga bisita diri sa manukan, makaingon sila wala jud baho ang manukan. Unya last na po siya langaw bisan sa taas, wa jud kay makita nga langaw dito Mga balita, impormasyon, serbisyo o inspirasyon dinhi lang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. At ang oras mga kapartner, alas 6:45 na ang tagna sa buntag. Ang oras gatod kanado sa Icon, Lactovit, Lactoplant, Insumo og Antica by Asel Laboratories Incorporated. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast, Agri News. Isugda na sa Department of Agriculture ang operasyon sa Mobile Soil Laboratory sa Pinamungahan aron tabangan ang mga mag-uuma nga mapaayo ang kahimsog sa yuta o mapataas ang ani sa ilang mga pananom. Ang serbisyo giapod-apod sa ilawom sa National Soil Health Program nga nagtugot sa mga mag-uuma sa pagdala sa ilang mga soil samples alang sa libre nga soil testing. Matino sa laboratorio ang nutrient content, pH balance o fertility sa yuta aron makapili sa sakto nga klase nga abono o makaminos sa gasto sa produksyon. Ang operasyon gisugda niadtong Marso 11 hangtod Marso 12 tuig kasamtangan gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon sa Farmers Training Center, Barangay Pandakan, likod sa Pinamungahan Fire Station. Gidapit sa DA ang tanan nga mag-uuma sa Pinamungahan nga mo partisipar o magpadayong pagpartisipar sa programa o musuporta sa malungtarong agrikultura subay sa programa sa pagpalambo sa agrikultura sa probinsya sa Sugbo.